Uy bay, narinig ka gikan si mo bay. Oo, bay, oy. Niuli, jud ko. May pagka bay, kaya nakitrabaho dito. Nya bay, way hiring dito bay. Sakto kayo, bay, kay naay hiring ato, bay. Di ba, driver man ka, bay, no? Oh bay, driver ko bay nya. Wala lagi trabaho pa ron kay way nang hire. Aw, kung gusto ka, kuyog na lang ta. Sige sige. Kuyog lang ta bay, mahilo na bay. A few moments later. Dagan na bunga Mr. Lim, ang imong lubi. Ako ba yan? Kung to sa'yo ha, ikaw hanap dalawa kabante para linis-linis akin ha. Dagka man din lubiha din mo Mr. Lim. Ilang din ka tarya din ninyo tadi. Okay, ikaw hanap dalawa ha. Ngayon ha, kabante dalawa. Ikaw hanap. Ang usa tiglaw sa iro, ang usa tiket. Dapit, bay. Ang nag-hide. Una na dire. Sige. Mauna na sila, bay. Kanay. Ang kana, ano? Oh. Boss, ano to, no? Oh, boss, na-hire mo kuno mog duha ka tawo, boss. Oh, akong amo si Mr. Lim nangitag duha ka taong trabante. Ang usa caretaker, ang usa tiglaw sa iro. Sakto, bay. Aw, mga playa, may boss. Sige sige, huwat lang mo diri ha kay akong ato si Mr. Lim. Mr. Lim, may nahanap na akong dalawang taong caretaker og tigpakain sa iro. Okay, okay. Gusto ko sila makita ngayon ha. Okay Mr. Lim, papasokin ko sila. Okay, okay. Sama ko. Sama. Ako na sila Mr. Lim. Ang ingon. Ay, ito lang pala yung dalawa. Kabante. Lagi ko caretaker si mga boss. Ako sad, boss. Taglawag sa iro. Ano sasabi nila? Ang sabi nila, boss, siya para caretaker, siya tiglawag sa iro. Oh, okay, okay. Ang gusto ko sa bante ha, kana wala ligo-ligo trabaho ha. Sa kuno to yung istorya, boss? Ang buot pasabot na niya sa hinapon pa na siya nagakariwatso nakako Hiroshima. Sa Bisaya pa na siya bawal magadik-adik. Mau ba, boss? Di ba may adik-adik, boss? Ikaw. Gusto ko ikaw tigapakain sa aking aso ha. Gusto ko trabaho linis-linis ha. Unsa naman po ito yung giingon, boss? Ang buot pasabot niya sa Tagalog pa na siya, kapag ang ubi ay iyong lulukduin, kayo ay gagabain. Gusto ko sa trabaho trabaho agad ha. Wala ligo-ligo ha. Unsa naman po ito yung istorya, boss? Di ba may kasabot ato, boss? Aw, ang buot niyang pasabot ug sa English pa na siya superstitious belief. Mo di po ito sabot atong sultisim nga mo, boss? O mo to iyang buot pasabot. Ug mahasugod sugod mo trabaho ugma. Pagbaon, kay way libre lang. Ya ako, boss. Ang ikaw, pagkaon maka sa ero, libre lang ka sa kaon, saw lang sa ero. Saan na lang yung mga yun? Wala na kasugod. What's up, mga ka-Jimsong? It's time to shout out now. Shout out dahil kami Regine Buwa o kang Mr. 4444 o kang Agtang Vlogs Biran o kang Mergin Buwa kang St. Vincent sa Bandal. Sumuor na ako Og shout out pala ko kang Juby Balili na Frila Katake sa Ipil, kang Joel Andre, Milog Sinadhan, JR Sinadhan, o kang Nacho Naiking na kanara, og si Shing Layag. Og shout out pala ko sa kong mangon si Severino Gopio III. Para to ako guys. Ug sa taon pa ko sa akong mangho si Jeremy Pilayo, sa akong pagumangko si Rodney Ernest ug si Elinjoy Kwambot. Ito guys. So, mora na guys. Thank you. Bye-bye.